Oh, good. Good morning nila, Bi. Hi. Good morning. Hi ko. Hi, sa good morning, good. Hi, good morning, tanan. Na mag-eat na ko og biskwit og Milo. Wow, lami man lagi na imong Milo, Bi. Di ka ganahan na? Sa maimo? Kaan na bibi o biskwit. Daparisan og Milo ha. Rumaintan agtijan ha. Okay? Good morning guys. Sa dumidar nila idi. Kay among paalis dan ni sa upang ilong ag baka. Kay sa makabuhi. Hadlok ni makabuhi kay taga-ilihan laban ning baka ha. Yung uli ang ilihan. Sa dumidar nila idi boy. Iliya ban-ban pun. Uy, hingog mo. Tado ka dari be. Maju lang magnas idi boy guys. Kaya malintan na tong Panginoon baka ha. Insa to. Butang ni, panudlay. Sa dul mi dari. Hari arong takpa na mo. Do grawin. Tanawon mo dari sa kuan guys, food. Wala oy, wa man des idi boy. Wada ha? Murah ha katong kaguwang. Diha pero diha gani hate. Di ara des idi boy guys, bawo dis ani naglaag ning among patauron ug kuan, Pangilong. Di sa bari ka naglaag idi boy. Dato ni sila to pe, musta ko ba Duterte ni siya. Ay dito. Di ara gid sampay sa tuwanan dato. Lajo naglakaw kuan. Di pangita. Pastila ning tagbaja arang kalakawan. Dali kaya mo itong ipadit among baka nimo. Padit. Bats man gana si Sama. Na makadawat na. Sa ubayok. Kuha man. Bisa man si. Dersi. Ito nakakuha sa. Agi ka wa day kakakuha nang leud ka. Sure re kadang. Tagwa ko sa kabra. Intagaw. Tugig pagtanyo intagaw. Tatoy wala yung kadawat. Ipa dia la na uwaw mas Iliya Kim. Na uwaw Inday. Lakaw na day. Una na. Pre. Dato pre. Kaya Pre. na bibi pamanta mo school tagtareng. Muli sa ko. Anas idi boy guys kay mga na imong palid og Pangilong sa baka. Ari sa babay na siya. Nga bakla nami guys kay grabe lisirag agianan sa mga tukimbe sa mi daring kaguwang. Nas idi boy guys namon isang kalubian dari grabing daki ka ajo. Ya. Wow. Ya, daghana ka ajo oh. Padung ni nga to sang kamalig. Galing agi sang kamalig na ay nagtuji. Isang ipapayan kay looy pud na guba agbay sa katong nagpuji. Taghatan ni sa kapuji dato. Daran mi musakay kay arang lisirag agianan. Tuwag agianan to lisod mga. Tukimbo sa tagkong kaguwang. Hinay day kay madam ang kaday. Kalakaw sunod. Ujang malubing idi boy dia. Kunin na tabos lubing idi boy na nga pilo-pilo pud agkuan para mabuhi pa man sa maulian pa man. Nagbakang idi mo nang idahan idi boy mura na magkadakas katong mura na idi boy mura na malagi kadakar to baka na mo nakadakas bakang kinkin na Abrus na na. Kaliwat ako na. Buang. Pabaliw ginarag. Kinsa man putong mga baka to arang mga himusa. Mo tatay balik sa grupo sinibi. Ay di sinoy biday pud. Balibad naman nun pud. Ay nakadawat na. Ato na mi guys. Videohan na naman dato ini alilis Pangilong. Muna hela guys kay di katukad ag motor. Sakay Miss Iliya. Kabaklay raming duha dia. Exercise, baby. Kim. Exercise ka? Ay, shush, Ginoo. Exercise ang bata. Ang kauna ka. So, rami guys, kay tukaran ka ajo, dil ka doon sa arang pasagdang gagagyanan na, galumot-lumot. Ya, alanganing kay arang ka ka daghagsagbot tayo sa kakiliran. Dagsagbot na. Simbakog na ikahinagbo. Mo ta na ning baroy. Pagbantay kayo na yung motor. Ang dangagada rin ha. Galumot-lumot tag siminto. Kalakaw ko na. Kiag-kiag na gamayng baji.
sa patukad. Karon man kaago dari guys. Ayan. Binta nagbayan nila sa tayo na nadyan tawoy atop. Kumbati day. Oh, diyan nagadyan mis patong guys. Ang hangatak na. Pagbangon man kaadyo ngadto. Alanganin nagagyanan mao nang manggiambakan ag motor. Ano sa himuong na guys mo na sa himuong pangilong sa baka. Ano yung deuk naman na yung idebot. Pas ng ilong sa baka. Kwarto ka muna ko. Bitaw. Giplat si Ja kanang naay sa para PBC? PBC. Boli. Ay nga na dero maplat. Abi ko gingatura si Ja. Bawis bunggo. Ay, Duterte. Guys, Sundang. abi ko gitaod na dadon guys paudjunon pa detong idi. Dahil sa PC. Kalami ana sumay guys ina. Sirap dari kagian gagwang. Isus merusip abangan mangispit karni larag. Uy, sus Ginoo ko. Wow. Nami ana sumay guys edi ah. Ito pa dong pa. Kapit na maani. Ang tajan kaya daghag madja. Karaang atabay. Pandung-pandungan kay izawa tug mo. Agas agripo na yung tao dari madali na magtaos dari sa tabay. Yeah. Bitik na kaspisi. Karag baka. Lid anag imong pangilungi karong di ka makabuhi. Delikado makabuhi guys kay na muli isa nag-ilihan ladyo ra ba? Hangata oy. Ha? Ba't yung kapit ilihan? Andam ng idi agkuan. Pisi. Pisi sa baka. Magidugangan og palit ag pisi ni Jati kay erong taas si Jaba. Taas og lakawan. Nga. Nga. Anad naman si Jana ning anad og dali. Anad mo ito na. Ha? Lamas. Rat. Hag to strak pag gujod. Luar. Di day mo kuan pa, di day mo deu. Ngi. Kisa tong ganahan magpataod dihag mga pangilongs baka das idi kama umu taod. Taoran na mag na namin nun sa kuan pangilong alisdan naman kay sa simbako lagi mo makabuhi. Ganito ka bining kuan. Ha? Yan. Okay, na guys kay aron alisdan untaon kag pangilong guys. Alilinas ilong. Ana. Lidan na isang pangilong para sure ball. Dudi daw ba? Lips to lip. Kamuang nga dun niba. Kumbati nga karong di ka buhi nga. Nalan sa guys. Anad penibuin nga ka pa. Ketlot pagka kita ano. Putda. Isa kung kalit na nig atras. Hey guys. Nga na dahil sa mag-alili. Di dahil basta-basta mag-alili. Awil lang iro paniguro daw. Daki nagbuhulungan ito no. Isa ito sa dami lang mag. Nga na dahil sa alidan guys. Narapos distansya kaya sa mukuan. Ayun na. Tilapan. Tilapan.
Okay, naalis da na gid. Ano nga naman bangan daw? Lami ko sa pata, inja. Takag nga ni, hindi ko anan. Okay kayo. Binta okay palagi na siya, di palagi na sa mulusot. Oh, di. Baga siya. Okay. Kami ko sa gitag ta. Lagi. Wala Okay ko na, mong kuan. alis da na siya. Kaya basin niya mulusot siya ilong ba, mahadlok ta. Magbaklay yun dyan ipadung ilihan na, mag-kiug-kiug yun dyan ito sa kalsada guys. Pero kung kahiya. Paka. Gahi siya. Nagkaroon na naglulipap. Nagkagulong rin yun, nandako na dito. Ang turuan din. Hindi, mo naiiya kay humok man ni kuwas pangilong baka. Ha? Humok, mag-inat-inat. Dali pag mabungin nyo. Hindi man. Inat-inat. Di kaliwat na ito. Pwede nga gawin di ba? Inat-inat na idiboy. Inat-inat yung kuwas ilong. Konezad guys, elastic. Man mo kita plakado. Wara, luag naman ni Ron. Nga na yun na guys sagi. Tudo ra na dyan nga na kaya arong maalidaan ni tawag isang pangilong kay ug di maalidaan mahadlok lagi may makabuhi. Pero tumayo. Ha? Tumoy rin. Saan man? Kita ba tagi di? Sa harbag tuboy daning kagwang. Wa man. Adera. Mo ana dong. Narag tumoy. Kuan. Oh. Gira. Ang bibi. Okay na no? Ha? Nila. Ha? Di oy. Di awan. Ako do karako. Okay. Ito si pagkasa. Di balik si pagkasa. Di maora magbutaas na siya maura yung di ng lumon. Ha? Murag ijang lumon na. Okay na. Mutaas na Di sa siya. turog taas, ano naman to ko na? Ha? Nagturog ni Mahlos. Di ba? Akare. Di na Ito lagi sa kasaday. Di na lagi Di na na maora ka magdare na po na siyang putong. Sige. Okay na na. Di na bulapot na. Okay kayo. Di oy. Okay na. Isi to sud. Hoy, Mao na ijang pakajak. buwa, kulbaan mo na mapunta daning baka di. Ngingi. Mo ana dong sini mo kuan dong. Sa suot siya po dahil kuha. Okay, naalidaan nag isang pangilong guys. Ganiha kay color ito man pong pisi karon puti na. Lagi ko no. Lagi ko no ka. Yes, humanagid. Ngi. Nagdili pa res Ngi. Abuan. Alidan ra. Dili ba Alidan ra gad isang pangilong intaw. Nalidan na te isang pangilong. Ha? Magpangilong ni ja. Naman siguro to na. No guys, ag isa ring inalidan guys, ilubong sa abuhan kay arong anad. So anad ang po ni hisag sugod. Patila-tilaan og asin. Kumaha lagi nagpangina mo ginabo. Sila pangi ba? Ngi. Sande ko kulir ay maputol ba kadto labian baka. Ag, okay na. Di na tamahadlok dan yung tawag makabuhi si Ja. Kinati na alidan na dyan te. Magpangilong ni Ja, bago na. Kuna ko nang gulis kabuan. Wala na tong isdan nga to ba sa pawat sinilas. Haraman ang isang daan. Di ara. Ang isang daan nga pangilong, di ara dari guys di. Amarang ilubong ko no datos abuhan. Isa man po, napoy patutuo dahil nga na idi boy. Pero pangilong usik. Ilubong tanan ang taas sa pagpisi te ang baga dyan. Sige palitan na magbagong pisi te kaya rong taas si dyan lagi sumpay lang po dadtog isang Baso na daan. kolor ring imong alilig pese kayo baka inom ka isa kunay makainom. Dara isang pisi nga daan di ah. Di na Hapit na buti ni mangwag idi boy no. wa ba man ka. Yan nate. Kuan gaw ka nang informa ka ba? Gaw kana murag mo. Tagang niyo. Anad man isa guys na. Ngi. Grabe ga. Ngi. Ang panamsab na ngi kay bag unang imong pangilong. Ate bag unang isang pangilong na ah. Grabe ga. May bakaro hang kin guys. Kanina kada buntag. Dari kay baga magsagbot. Na kay manabsab na siya na uwaw pa. Uwaw si Janamo. Mana yung taon og alilig isang pangilong. Hindi boy nag-alili. Aniti mas hindi boy mo alilig pangilong guys. Hali na. Ama nang gida na ni sa daan nga pangilong. Kay ilubong kuno to sa buhan kay aron kunong mo anad og samot.
Char. Nadapi pa kuan-kuan nga na guys, patuo-tuo. Ako jajian dari guys ya, babaw. Naalid-an na dyan pangilong ti, di na ta mag-gee. Okay. Mag-gee tong isang unang pangilong kay dyan mabugto. Na magbaklain dyan baka pa doon nga to sa ilihan. Kimbot-kimbot dyan itong highway. Naalid-an naman si dyan, komportable na tadani. Maglugway-lugway. Hey guys, ang kamalig sang brother. Ay, sang kamalig. Hinay ng taon ko sa pas kamalig. Karis. Kanila siyaya dia, nalidan lagi lang bahay. May halo black na ni kaning ubos yo. Okay na ni kadak uloy. Lagi dah. Okay ra half body. Kamao man day ni ngalilig pangilong ni si Diboy kinsay magpapangilong kuno diha. Hala luuza na akak ag ipok ni Diboy. Na pastilan gisungag na kuan Diboy baka. Na akak ag ipok. Na nakita nag kwaho na ng limbaroy. Na buing na panting. Panting na nay. Dagang pampers dito. Ha? Dagang pampers. Nay dagang pampers? Sa kuan to duha ka. Pastilan. Panti ka manasuot andi suot. Ikaw. Mara ta mong video karong adlaw guys. Daghan ka dong salamat sa inyong pagtan-aw sa makanunadin. Daghan ka dong salamat sa kasakit o kalipay na amo kanunay nagkuba na mo. Kadong pasalamat kay na amo kanunay makatambag na malipay na ko kadto guys makabasa sa inyong mga comment. Mahupay-hupad dyan tawag hanggang hagibating ka gaurong panahon na tungod ninjo mga pamilya das YouTube na kanunay suporta silang kuan moral support. Salamat ka dun ninyong tanan maskin tuod og na meron sa kaproblemahan maskin pa man sa karon nga magiagian nga kalisdanan challenge na pod kami ninyo bidya salamat ka adyo ninyong tanan sa inyong mga moral support na mo salamat ka adyo sa inyong mga prayers na mo sa mong tibok pamilya salamat ka adyo ninyong tanan amo na mong pamilya sa YouTube salamat sa adyo ninyong tanan guys nakadagdagang pasalamat kay na amo kay pa dyan daghang gibating ka gaurong panahon na. Guys, malapang mga video karong adlaw guys, mahinaot ko nga di gihapon mininjo bidzaan pinaagi sa inyong di paglakpid sa mga ads guys, makatigom-tigom jud mi hinay-hinay so makatukod ra jud siguro mi puhon kaloy as Ginoo pagtugot niya pagtugot sa kahitasan makakuan makasugod ra mi utro guys. Nakahang pasalamat ka dun ninyo. Salamat sa kaadyo ikan sang kinasing-kasing nga pagpasalamat daghan-daghan jud kadtong salamat ninyo. Daw minidyo bizai guys. Makita ra ninyo puhon-puhon ang kanang mga effort po ninyo nga di ninyo i-skip ang mga ads. Makita ra ninyo puhon-puhon. Na guys, salamat kadto ninyong tanan guys. O mahinaat ko nga okay ra mo diha. O God bless natang tanan. Mao ra ka ang video ng adlaw. Salamat kadto.